Yes, good morning po. Mahimbundag ka na tantanan sa naatay mga kauban karon, mga healthy moms devoted to breastfeeding. Ato sa sinatagaan o higayon alas sa ilang opening statement. Unahon nato si Ma'am Adeline Pangilinan sa Provincial Health Office. Mahimbundag sa tanan, ano? Karon ang pagselebrar sa breastfeeding month. Na naatay tema ani nga step up for breastfeeding, educate and support. So importante jud kaay nga i-promote ning breastfeeding, no, lalo na karon na medyo mahal na gid ang mga panaliton. So mag-focus gid ta kay ang breast milk ang pinaka-importante gini siya, lalo na sa mga baby nga malest ang allergies, pinaka-economical o di na ka mag-ano maghago nga problema gatas kay gina-discourage na mga gamit o mga milk formulas. Tinood na siya, ma'am, no? So, hatagan sa, thank you, ma'am. Ma'am Adeline Pangilinan. Taga na itong higayon sa iyong opening statement si Ma'am Brenel Diwara. Yes po, being a nurse po and a mother of two, I am currently advocating po ang breastfeeding tungod na kumpara gyud na ako sa akong una na anak since wala ko nakapa-breastfeed kung unsa kadaghan ang risgo nga makuha sa ato anak kilabi na sa mga respiratory problems, no? And then for karon mapansin pod nako nga unsa pod ang diferensya sa ako ang baby nga gi-exclusive breastfeed gyud na ako siya. Mag-share pod ko unya og mga tips nako sa based on my experience on how makapadaghan, makapadugang sa pag-produce o gatas ang mga inahan nga nagapadede sa manako. Okay, thank you so much, Ma'am Rinel Diwara, a nurse one of PHO Davao del Norte. At mapalad kita, doon natin makauban ko ng buntaga nga naga-lead, nagapanguna sa advocacy on a breastfeeding gikan sa non-government organization nga Tagumpay Moms. Napos siya ilain pa nga mga hutong sa advocacy related gihapon sa women and breastfeeding. Ani akaroon nato kauban si Ma'am Jessica Pereda. Ma'am? Maayong buntag sa tanan. Salamat kay Ma'am Jean, no? O kanang, ako dahi si Mami Jess Pineda. Isa ako ka-trained breastfeeding peer counselor. So ang ako yung expertise kay ang breastfeeding. For 4 years, mauni siya ang ako ang kanang hands-on yun ang ako ang kanang experience ani. O sa tanang klase na kanang si tawag na breastfeeding, dili lang minagatudlo o kanang benefits o importance ng breastfeeding, nagahatag pod kami o tama o correct na lactation management. Since ang breastfeeding mang good for all is not easy. Na ay dali ira sa uban, pero mostly ang akong mga natabangan jud kay naglisod silang tanan. So dili ta mo resort dayon sa formula. Usually magod ay wala kay gatas. So diretso dayon formula. So kami nagatuo kami na last na gina siya na resort as in kung wala na tanan. Pero para sa ko, sky is the limit pagdating sa breastfeeding. So isa ako ka founder sa Tagumpay Moms since 2019. Okay. O karon ko anami daghan na jud mi. Okay, so daghang salamat, ma'am. Ma'am. Yes, you're a mama. Okay, nadumdaman na man last year ba nga? 2 years na, ma'am, ni dako nagalit to siya o. 2022 to pandemic. Yes, 2020 bago ra gyud ko nanganak ato. Oh, pandemic to siya nga panahon nga nag-advocate gihapon kami og breastfeeding kung sa epekto ni ini. Sa pandemic gato sa breastfeeding, ma'am. So, ma'am, mangutana mi kani mo, Ma'am Adeline, kung unsa man ang kaha ang wisdom ngano nga nani ang linya sa advocacy internationally kani step up for breastfeeding, educate and support. What could be our insight to this? Dapat manggood na ng involvement no sa government, sa community, and even as individuals, no? Then mas pakusgan nato ang promotion ani kay mura magud siya kanang sa karon afford na, which is namagutay ginatawag na EO51. Yes. Na lalo na sa mga government ano bawal din na siya, even hospitals no bottle feeding na gid din ha. So ginaano gid ang mothers na mag breastfeed siya, no?
paggawa sa baby. Okay. So, step up and educate. Yes. Sa lalarangan sa non-government organization, yan sa ninyo ni pag-adopt kaning tema internationally? Timely kaayo, no? Kaya bago ra yun na human ang amo ang hakab na 2022. Hakab na. Sa Tagum. Kani siya na kanang event kay World na siya. Latch on siya sa World. Yes. Ogi, adapt siya sa Pinas, hakab. Diri sa Tagum, ako ang naatasan na mag-organize. Og last, karong Sabado, Saturday, himo namo ni siya sa NCCC Tagum. Og nang nag-invite mi no, kay mas importante man gud na sa buntis pa nang andam na ang inahan. Kay lisod kaayo magtudlo mi na nanganak na naanatanan pain sa inahan. Lisod na kaayo na sila ikuan. Do pwede gihapon gud. Pero as much as possible, we wanted to help them as early as pregnant sila. Labaw na kanang third trimester. Kanang gud di andam namo sila ay personally, nagakandak ko online breastfeeding class. Og so far, daghan na gyud kaayo sila mga successful karon. We teach working moms na bisan pag nag-work ka, you can still purely breastfeed your babies. Og sama sa asawa ni Ma'am ni Sir no, Maambong. I see Mommy Ping. So working siya pero nagpadayon gihapon siya og breastfeed sa iyang anak. Inana na mga support ang among ginahimo as nana profit government ay organization sorry. Okay. So mauna ang among gina-push na bawat nanay matabangan as much as possible o gusto namo na mo step up like the theme ng World Breastfeeding Awareness Month na dili lang mi sa social media. We wanted to reach out labaw na sa mga community na dili gali sila accessible sa social media kay sila ang pinaka vulnerable sa mga milk companies and we wanted to teach them sa ilahang pagsugod pa lang. Okay. So, nagasalamat mo sa effort sa Tagumpay Moms at sa Hakab nga grupo din sa Tagum may tungod sa pag-educate sa mga mothers especially sa mga communities. Mga tanaw na to ang atong kanikit bag-o pagigin siya ng anak. Oo, tapos nakita yun ako personally kung ganyan sa niya pag-store ang mga gatas. Yes. Atong masultian si Ma'am Maria Ranel Diwara, PHO, Davao del Norte. Mahitungod, she's not only a nurse na para sa community sa PHO. Iyang i-share ka na to ang iyang experience kung yun sa niya na pag-sustain ang pagbadede niya sa iyang anak hantod karon. Yes, ma'am. Yes po, ma'am. But being a working mother po, medyo naging challenge po na no, pagsugod kung unsaon ako pag-continue mag-exclusive breast milk feeding akong baby until such a time nga magkakaon na gud siya and 1 year above and until gusto pa gud niya makadede and makaproduce pa kog enough na milk, ma'am. No? So ako ang ginabuhat, mapasalamatun ko sa ako ang supervisor sa amuang head sa PHO, si Dr. Lacerona and Ma'am Doris because very supportive sila sa mga breastfeeding moms na sama na ako, na ginaalaw ko mag-pump, no? Hatagan kog sakto na oras na mag-pump sa trabahuan ug maka-store pud ko og breast milk na ako sa fridge namo sa opisina. Pagbuntis pud na ako, ma'am, gi-condition yun na ako akong huna-huna nung i-breastfeed yun na ako ang anak no matter what. Na-notice na ako sa first 24 hours yun, pirti ko na siya ka-struggle, ma'am. Kay, murag wala gay mo gawas na gata sa imuhang nipple, ma'am. Makahuna-huna na gug ka nga, mo give up na lang yun ko, pero dili yun. Kahibalo ko, I know my body, I had my research, nagbasa ko, base po sa akong pag-eskwela sa una, no, ang ginatawag na ito, nga letdown reflex, habang nagasuso si baby, Yes po, ma'am. Ang oxytocin na siya, ma'am. No, habang nag-sup-sup si baby sa atong nipple, nag-stimulate ang hormones, no, para mugawas ang gatas. Muna, ang ako alam yung ma-share sa mga mama nga nagapadede, even though wala pa yung mugawas na milk, pasup-supa lang yun si baby. Because your body will know, makaana siya, uy, na naman di baby. So, mag-produce, eventually, mag-produce yung gatas. And wala pa yung 24 hours, nakapadede ko sa akong baby. Wow. So tinorgid din gyud sa kun nanay yes, sa una no? Nga hala pa bahala na guli mo gawas pa di din yo mo bata ba kay sige ba naghilak ay yes, gutom yes, na po. Okay so
atong balikan no karon taud taud pasulod nato din si Mr. Michael Pond sa iyang ikaduha nga news break. Ato isang pangutan-on kadali si Ma'am Pagilinan kung unsa usab ang gihimo din sa Provincial Health Office, yes, aron nga mas mapalawig meaning mas mapawiden pa natong atong advocacy on breastfeeding. Yes, ma'am. Naatay mo abutin na launching sa pag-abli usab kay katumanggong pandemic na close gid siya ang breastfeeding room diri sa Capitol. Yes. So karon ginaayos na mo. So ma-open na po na siya, and then which is welcome tanan mga workers and even kana mga muanha lang din ha, may mga transaction, welcome sila musulod para magpadede. Nadirito sa Capitol. Mag-set up na din he? Yes, sa Capitol. Okay. Breastfeeding room nato diri sa Capitol building po. Oo. I heard bro na naana na siya sa una i-relaunch ito, yes, ma'am. Yes, ano na to? I-ablihan na po. Usap. Within the month or? This month po. This month. Because yes, this month kay breastfeeding month. Yes, ma'am. So, timely ka, ayun no? Panahon sa administration ni Kuya Gov Edwin I. Hubahid. Yes. Suporta niya sa mga kababainhan, no? Mga nanay, ang pag-reactivate, no, sa breastfeeding room din he sa Provincial Capitol. Alang no, siguro na ay na element sa kape sa Talaingod. Kanuman pud nga himsog man kaayo at mga kababaihan sa Talaingod hasta ang mga kalalakihan nga kung inom sila kape mabuntag sa ilang Talaingod nga coffee, lagsik ay sila. Good news pud kaayo, ma'am, kay kanang kape dili na bawal sa breastfeeding, ma'am. Mo ba? Unsa kape? Drink moderately lang. Pero dili na bawal. Sure? Yes. Pero kato dili 3-in-1, ma'am. Katong kape gid siya. Pwede siya bisan unsa, pwede gali ang alcohol sa ilaha basta drink moderately na kaya nilang bantayan ilang anak. Oh. Yes, that's good news para sa ito ang tanan. What about our nurses from PHO? Is that confirmed already? With regards to the coffee, ma'am, so far based on the academy much with the things that we learn and also the recent research, yes, coffee is allowed. Even I asked pud sa ako ang ubigay ni Ana, ma'am, coffee is allowed, but then you are limited to a certain amount, like a cup a day. So para wala gyud mo gawas na traces of caffeine sa imong breast milk, cause sa it can cause na maging irritable atong baby, madaot iyahang sleeping pattern. So pwede ang coffee, but of course in moderation. In with moderation. Okay. Na lang her advice na amount of coffee. Tapos dili din na ang effect ng breast milk sa baby nakadepende sa baby. So you should be kanang sensitive sa, yes, sa kay baby lagi. So kung unsa ang bisag dili kape, basta sensitive si baby, kailangan gyud tang termi na kana nagabantay ka baby. Oh. So naamang kay baby na dili gyud sila sensitive. Para sa akong upat ka anak, so naa lang gyud ko isa ka baby na sensitive siya tanan sa akong ginakaon. Pero dili ibig sabihin na ana muundang tagpadede, kita ang mo diet. Kita mo adjust para sa iya. Kay, yes, kung sensitive siya sa breast milk nato, the more na sensitive sila sa ubang butang. Mm-hmm. So mas risky silang tagaan og laing gatas. Okay, daghang salamat sa maong balita, no? So ako first time na ko nga nakadungog din sa pakigsay nga po ididi ay kay katong ako pa nagbuntis. Tulo na makabako kong anak. Wa man jud ko gipainom og kape, kanang gi-discourage ko nga inom og kape na anak ba. So sayang, no? In moderation. In moderation. Sige, karo mo banat ako inom og kape. Sige, Ma'am Adeline, balikan nato sa po yung mga nabay bag-o mga palisiya din sa Provincial Health Office nga karon at the click of your fingertips mahunahon ani mga related siya sa breastfeeding nga concern. Yes, ma'am, kanimang gong breastfeeding, no. So kaning programa lalo na tong mga hospitals ginabantayan ni sila kay lagi uban mo puslit gid o bottle feed mo obito, no? So pag makaano na sila magbuhat gining una na automatic nga hospital na agi na si penalty or na na siya ano gyud. So dapat i-train gyud ng mga staff even doctors sa mother baby friendly hospital. So bawal na gyud kay naman tay ginatawag na balaod na EO51. So milk code na siya. Milk code. Pero ang EO51 has been there pero mosugot nga mosulod ning mag-promote og yes. Oo. Kanang mga, ano pa gid, ma'am, kaning mga milk companies
ginapunterya nila ning mga BHWs, kaning mga nasa grassroots. Oo. Nga himuong connect para to promote their product. Yes. Wow, it's a revelation, no? Sila. Oo. So, paunsa na to ni siya ma-monitor? The NGO nga part sa may ginahimo. Kanang naami plan karon na magkipag-coordinate sa City Health Office, no, para magtudlo mi sa mga health center. Kana dili ni kanang bukala sa among loob ug hatagan jud na mo nang oras. Actually dugay na naa mo na plan since nikalit lang kaputo lang among plan kay 2019 man mi nagsugod. Nikalit lang mangog ka pandemic. And then naputol siya pero amo na siyang ipadayon na nakita man gud nako as kaupat na nabuntis na sa health center lagi ko nag-aadto, no? Ug makita gihapon nako ang kakulangan sa ilahang mga kauban nako na buntis kay magdala gihapon sila battle sa ilahang ug mga bagong panganak magdala gihapon ipangtago lang nila. So gunahan ko sa panahon na naglingkod ang mga buntis lamis kay sila tudluan na kanang unsay dapat buhato na i-manage ang ilahang mga problema kay mostly misinformed lang gyud sila o less informed kaya need lang gyud nila og tama na information since dili pud nila kanang makuha dayon na anytime o naa sa ilang palibot daghan kaayog mga side comments o dili pud sila dali-dali maka-addto sa mga pa-check up so kung mauray na hibal-an nila sa ilang nanay sa ilang lola mauray gyud na ang ilang makatunan. So, maunay akong plano sa amo sa tagumpay, ma'ams, na palawako na mo ang amo ang reach o sa tabang unta sa kanang sa LGU o sa City Health Office kay para sa amo na non-government, non-profit organization, lisod kaayo mi maglikom og fund. O ang among activity, mag-solicit-solicit ra gyud mi ana, no? O, pero bisan pa man og inana, naning kamot gyud mi sa among sariling kakayahan na makatabang sa bawat inahan. Do actually wala mi makuha ana. Ang amua lang na makatabang ni sa community. Kung unsay nakatabang sa among pamilya sa breastfeeding, gusto namo na sila ihatag sa uban kay para ang healthy na family, healthy man ang community. Yes. Okay. Daghang salamat ana ngali ang healthy na family, healthy nga community. Atong gikan kay Ma'am Diwara. Yes po. Unsa may imuhang gi-share naman ni mo kaganin ma'am no, ang katong tips and techniques on how to store milk. Yes. Naa kay mga gamit ana ma'am, special nga gamit nga imong ginagamit para nga di mapanos ba ning gatas yes sa inahan. Yes po. Naagid. Yes po ma'am. Naay kanang ginahatag ang ato ang World Health Organization and even ang ato ang DOH no nga proper storage sa ato ang gatas. No, I realize po na ako po is a mass milk producer because naay session ko na nakapump ko up to 750 in one session na siya ma'am. Huh? So I feel so blessed ma'am nga ingon ana odo ang uban na mama dili ingon ana. But ayaw mo, ay dili na to i-compare itong sarili kay lahi-lahi manggod ta. And at a 4-ounce pump is a very good achievement na gud ma'am. Makakuha ka 4-ounce na milk is grabe. I-clap-clap na gud kayo kuna sa mga mga kailasan na ko. Ako ma'am, pag makaproduce ko daghan ng milk, nag-donate mapod good ko, nakahatag ko sa amo ang barangay health station. Yeah. Yes po ma'am, and sa DRMC katong time na na-admit akong ba na ma'am nakna, dili mi kagawa, so nag-pump yapon ko. Basta makagawas ang gatas, ma-stimulate ang parang sucking gani sa baby, ma'am. Mag-produce na yun ang ato ang breast glands na ugsakto na gatas. And okay. Also, ma'am, ang nutrition pod, magkaunta o mga pagkaunsa na hibalan according to research, mga galaktagok, ma'am, kanang ginatawag ng mga nagatabang pag-produce o milk. Sama sa kalamunggay or ang moringa olifera, ma'am, dako na siyang matabang. Mga oats. Yes po, ma'am. Mugin na. Yes po ma'am. Fresh leaves or katong powdered na nga dried, okay kaya na ma'am. And oats ma'am, galaktagog po na siya. Flaxseed o uban pa. You can do your research po alang sa mga mamang interesado good mag-breastfeed. Unya, with regards to sa storing po, na mas okay good ma'am kung halimbawa sama na ako working ma'am, maka-pump ka tonight, imuhang i-freeze good ma'am. No? Because breast milk once na freeze na siya ma'am, deep freezer ma'am can last up to 6 months to 1 year ma'am. Ibugnaw ang tutuyon sa bata. Ito na nimo ma'am. Ito na nimo siya ma'am.
So, imo siyang ito sa running water, no? Dili ni mo i-boil direkta kay mamatay man tong mga antibodies kanang live nga kanang mga ano nato sa milk. Yes po, nga unta madedi ni baby pag imo nunoong i-boil, mamatay na nuo siya. So, ito lang ginani mo siya, ma. Temperature lang. Yes so, bali kung gamiton nimo siya ugma, igawas na nimo sa chiller. Exactly. Tapos, ibatang na nimo dayon pagka hapit na na oras, ibutang nimo sa table or ibabad sa normal na tubig. So, hindi pa siya painitan, dili, like steam. Dili gid siya pwede mainitan kaayo na. Yes po, ma'am. Kay ma-deteriorate magudto ang kanang components. Mga good yes the antibodies nga ma-pass on unta nato sa ato ang baby. And another po, ang suporta gyud sa mga people around you, especially sa partner or ang kanang kung kinsa ang kauban sa balay. Ang pag-encourage, ma'am, ung paghatag na sakto nga tambag, paghatag og sakto na oras sa mama, like nagabantay siya baby, magpampa siya, di siya ka-concentrate. So kung ang partner is ma, ambisa si baby ma, pag-concentrate sa din ha, upang ma. So makatabang yun na siya. Ug mga kauban po na ako sa trabaho, ma'am, sila pa mag-ingon, dam, pump na dam, apit ng time dam, magutok na na yung tutoy dam. So ako mga nurses, good na kauban ma'am, very supportive, good kay. Shout out ko sa ilaha mga supportive, good kay na sila ma'am. Kana siya ma'am. Mother Sir Choi nga ala, kasi ma'am, mo anak lagi sila ma'am, mo anak lagi. Oh yes mo ma'am. Oo. So ma'am Adeline, yes, ma'am. Ang hagit sa ato ang non-profit organization nga guest, especially ang hagit sa Tagumpay Moms nga unta dunay sila active nga networking and connection with the national government agency or the local government units. How can we possibly make that happen? Kuan lang gud ma'am, idea lang po. Sige lang ma'am, ato na istoryahan mo. Oh, yes. Ganin natay partnership. Yes. Lalo na naramo bugi nagka-contact na hospital sa Mua. Ma'am, asa na mo ni siya i ano ma'am kay for out pwede na siya i-out ang patient kung bago nang anak. So, diha gito mag ano gyud sa barangay. Sa barangay gyud siya indoors. So, kung naa lang gyud networking gyud dito gyud diretso. Then naatay mga support group para sa mga mothers lalo na nasa sa balay. Kay mudugan lang kumpara kay ma'am na ang expertise nako is to help kanang galing mga yes problema galing sa breastfeeding. Pero hindi ma'am, oversupply siya, oversupplier siya. Ah, yes. So, nag-produce kag clogged ducts. Naay times panahon, ma'am, na diba? Nga gutok na kay mong tutoy, pero way mo gawas na gatas. Yes, naana siya yung mga, naami mga diagnosis and troubleshooting na ginahimo na para dili ninyo na maagian. Kasi breastfeeding shouldn't be painful. Kay kung painful na siya, naay mali. Yes. So, we lactation counselor can help you ease the pain. Yes. Para makapadayon ka o ka ng lami sa paminaw. Bakit nagsakit pa ikaw ng anak, sakit pa ang dede. So kami naghahatag mi o naghahimo mi lactation massage para sa mga nanay na nakaagi o ka ng mga problema sa sore nips, breastfeeding na din na maadto sa mastitis. Bakit lisod na kayo na. Actually, correct. Na ako isa ka-counseling na surgeon siya sa DRMC sa una, nag-reach out siya after niya mga anak. Kay maudi na iyang ginaupirahan. Yes. So niya na siya, dili ko gusto ana, ma'am, na mahitabo sa ako. So, sayo pa lang nangayo kong tabang. Oh. So, ka nang mauna ang amo ang mga ginahimo para dili maagian nila ang mga pain na pwede naman untang masolusyonan as early as giving birth. Wow. So, this is very good revelation, ma'am, no? Sa ato ang mga partners din sa Provincial Health Office, iuman sa ito mga sukin, tigpaminaw o tigtanaw. Ma'am Adeline, as we are discussing right now, doon na ba'y mga wonderful ideas that are being formed in your mind on how can we possibly widen our advocacy and education on breastfeeding po? Actually, ma'am, naanatay yung mga other municipalities na nag-practice na rin, naanat sila. Kaning milk bank. Ah, milk yes bank. Oo, I heard Tagum City na ada milk bank. Oo, pero kuan man guna siya, ma'am, kailangan guna siya og process. Kumbaga, enough budget gid pud ana. Kay mura gud pud na siya mataw nga blood bank. So masala sa jud ang mga mo donate ana kay magamit gid pud siya. Lalo na tong mga mothers na dili makahatag og milk sa ilang baby.
Okay. So mao gyud na ang wish na ako na yes. Maano sa ato ang probinsya. Prayers pud na namo. Yes. Oh, so ang advocacy ni Ma'am Adeline nga unta yung hope unta yes. Nga ay milk bank pud ang province yes. Kay na ako LGU nga nadunggan. So in one of the conversation din sa mga health education promotion officer nga mag-set up daw sila og milk bank sa LGU. So kung ako na sa Yop Tagum City ang nagplano ni ana ng milk bank. So unta naapod ta sa province wide. So how can that help the community of breastfeeding moms? Dako kay matabang mino sa mo apos sa moms kay daghan man kaayo mig member na mga buntis. O naagyo na ang milk mango donation is dapat lang yun na siya sa mga preemie babies. So dili ta na nanay is eligible for yes. Milk donation. Yes. Mm. O kaning milk bank, makatabang yun na siya sa mga preemie babies. Kay dili yun sila pwedeng formula milk. Ano sila preemie babies? Kanang kulang galig weeks, ma'am, na panganak early kaysa dili siya full term. Yes. Mm. So kana sila vulnerable, kay na sila sa infections, ug sa uban pang mga complications. Kaya ang mga gatas ni nanay makatabang na yan. Since bago pang nanganak na hisgot ni ma'am ganina na walay nigawas na gatas, isa na sa among ginatudlo na normal na siya. Pag manganak ka, wala jud kay makitang gatas. Kanang na yung mga makitang gatas, ay amazing na kaina sa ilahan. No? Kay dili na sila norm, but it's okay. Pero pag walay makita, that's normal. Since ang tiyan sa bata, gamay ra jud kay na siya pag panganak. So enough ra jud tong colostrum ang ilahang madede. So kana na time makatabang kaayo ang sa preemie ang mga donation na milk. O kami bilang isa ka grupo sa mami na nagaduso aning breastfeeding, post ni dito kung kinsay nanginahanglan og milk o kinsay naga-donate sa milk daghan. Actually bag-o lang gahapon na isa na complication ng mama. So eligible gito siya for milk donation. Dili man gud pwede na wala lang kay nakitang milk, mangayo din kag donation. At risk ang imong supply kung bisan pag breast milk ang imong gihatag sa imong baby, unya wala gikan sa imuha. Oh. Kasi ang breast milk is demand and supply. You have to create the demand for your body to supply the need of your baby. Mm. So dili na siya pwede pangayoon by sa nature, uban. Good, no? Unless na ay complication both baby and mommy. Okay. So, ma'am, daging isalamat sa'yo. Pag-educate na po. Mahit nga sa breastfeeding. Pautan na ko balik si Ma'am Adeline sa imuhang pag-legwork, no? Province-wide. Observation lang, ma'am. Wala magitay data, ma'am, no? Observation lang po. Nindaghan ba? O na-notice ba nato nga nindaghan ang mga kababayanan nga nag-go into breastfeeding kaysa sa siguro mga 10 years ago or 5 years ago? Lalo na kung na-educate yun sila, ma'am, no? Na-agyod po. Yes. Which is very economical, mang good. Di yung kamugas to. Pila ka pesos, diha ka mo palit ka, gano'n. And then, katumagong during, dito lang ko na ano, katong during pandemic na sabtan yun po to. Pero, which is, na-ano yun po ng DOH ato. Itong, naghatag o milk. Naghatag silang milk. Infant formula milk sa mga mothers. Ngayon na lang, which is, na ano jud ko atong maayo kay na call amo attention. So na ano na ako tong nanghatag. Kay dili man gyud siya dapat. Dapat man gyud encourage ang mama nga mag-supply siya sa young milk sa baby. Okay. Pero karon wala na gyud reason kay dag bahala man gyud kay mga panaliton tanan-tanan. So dapat more on education na lang gyud siguro ta karon. Then protektahan nato ang pag-promote gyud ani. Okay. Tabangan na ito siya, ma'am. Yes. Yung mga magiging the safest, pinaka-safe yun siya na ipadede na ito sa itong baby. Okay. Si ma'am, salamat kay Ma'am Adeline. Ma'am, observation po. Community observation, mas sa Tagum lang nga imuhang community. Mas didaghan ba karon? O kung dili man gani, asa pa man itong Bikil o asa pa man itong mga gray areas na dapat na ito iduso ang atong pag-edukar sa mga mami. Yeah, salamat kay Ma'am. So far, nakita na ako sa social media, no, katong na yung mga access sa social media, ni daghan yun ang nagpadede.
Kay sukad sa 2017 na ako sa pagiging trained breastfeeding peer counselor, daghan na kaayo dyan. Kaysa ako ang panahon manggod mo nang nahitabo na inayani ko, wala ko'y support. Yeah. So naningkamot ko na dili na ni mahitabo sa information provider din his sa Davao del Norte. So balikan nato ang mga benefits, ma'am. Ngano manggid ang gobyerno, no? Hugot man nga nag-advocate nga mapa-breastfeed ta. Unsay kumbaga, dito ta sa emotional psychology benefit ko tong story ni Ma'am Renel. Karon sa kano po physical siguro nga makit-an sa tao o sa katilingban na binis sa mga mama, ngano mas bintaha mang yun nga magpadedi ang usa ka inahan. Ma'am, coming from yes Ma'am Adele. Uy, pa based akong nabasahan no medyo less ang allergy sa bata. Mm-hmm. Mga sakit-sakit sa respiratory na mention ni Ma'am, asthma, tapos cancer sa baby like leukemia, kana ang lymphomas medyo lower yung risk, and type 1 and type 2 diabetes. Kay kung milk formula magud actually sa tinuod lang tagi siya sugar. Yes, nagud siya siya digid mawala sugar. Yes. Exactly. Nag-add gid sila na mostly. And then try to think about it murag from cow and here you are from human, painumunin mo siya o milk. Ikan sa animals, di ba? Murag ano ra pod. No, sa ko lang pag ano ha. So much better gid kung gikan gid sa mama ang imong ipakaon or imong ipainom sa imong baby. Tapos fewer daw ang speech orthodontic problems katong sa ngipon. Mm-hmm. Syempre kung tamis, di ba? As magka-ngipon naman na sila. Mas taas ang percentage kung gainom sila of milk formula. Tumada o tangipon. So lahi ra gid ang breast milk. Okay, lahi ra gid ang breast milk. So atong pangutan o no coming from the mom. Yes, so ang akong upat ka anak no breastfeed na siya. So 10 years na ko nagapa-breastfeed sa akong mga anak. Mm. From first na ko na anak, wala jud nay undang no kay bisag buntis ko gapadede gihapon ko. So until now duha ako ginapadede. So sa akong mga anak, nakita jud nako kung unsa ka maayong ang breast milk no ang pagpa-breastfeed. Kay sa amo karon ang mga breastfeeding counselor, lactation consultants, kay ginaduso namo ng optimum nutrition for 1,000 days ni baby from conception. Mm-hmm. Ang isa ka rason nganong kinahanglan natong ipadede physically ma'am nung kay ipangutahan naman nimo ang sa effect sa breastfeeding. Ang kanang kulang mangkog nutrisyon na bata kay stunting ang padulingan ana. Unya pag stunted na ang bata, irreversible na na siya. Forever na og mapasa pag yun na sa iyang generation. Kaya maura man ang cycle. So karon kung breastfeed ang bata, optimum nutrition imong nahatag, walay stunting na panghitabo. O tanan niyang part sa lawas is optimum yun ang kanang development. So ang akong anak nakita yun na ako noon na kanang duhagali na ako. Ang katong una na ako, nakainom ang gutog formula tungkol sa mga side comments. Wala po to siya na ako na complementary feeding, correct. Kay tungod maulag itong ma-experimentuhan, magod na ito ng first baby. And I was so guilty. Kung pwede lang na ako ibalik ang panahon. But then pwede man na ito ma-correct, kundi na ito mabalik. So kani ako mga breastfeed na baby karon never gini silang nagkasakit o seryoso. Wala pagali na kainom og antibiotic o nag 4 years old na lang or paracetamol kay once kalinturahon padidihog taman. Dili sa nako painumon og bisag unsa padidihon nako for 24 hours. Usually dili gyud na mulag pasig 24 hours. Okay na gyud na sila. Kay ang breast milk ma'am, medicine na po na nila. Yes. Kay mo kung unsa may ilang needs, mo'y antibodies na i-ikuan. Mo'y ginatawag na enteromammary pathways na mag-connect ang mama o ang baby according sa ilang needs. Kung unsa'y gibati sa baby, unsa'y gibati ni mami, mauna'y antibodies na himuon sa imong lawas. Okay. So, maayo kayo na siya sa pandemic karon. Kay mauna ginalaban yun na ito karun, ma'am, no? Tungod pandemic siya, the more na magpadedita kay pandemic man. So, walay virus na mabuhi sa breast milk. Maunay siya'y tinood. So, kana palang daan, dako na kayo na siyang blessing sa atoa. Ang atoa na lang mga nanay, paningkamutan nato na siya. Exactly. Kaya wala may
tanang blessing na dako ihatag kung dili ta maning kamot. Oh. So kung ang apil ang paning kamot pangayo og tabang. Okay, thank you so much for that wisdom. So let's listen to Mama Diwara. Yes po. Kaya nakita sa iyang anak. Oh, yes po ma'am, tinuod yun kaayo to no sa in comparison sa ako ang sa first baby na ko ma'am, which is kanang formula fed dito siya ma'am, kay kana ganing wala dayon ko ang first baby jud ma'am. Kay pagpadayon ako wala naman, wala joy gatas mo gawas. And then even though nga nurse na gani ko ato ma'am, murag mawala akong kaalam ma'am, kay mulabo mo mangibabo akong pagkainahan, hello, wala naman, gigutom na ni ako ang anak, basing na hypoglycemia na ni akong anak. But no, di ay dapat gyud ay imuhag yung padidi, pasupsupon lang para mo gawas ang milk. And amo lang pong i-remind ang everybody na mga listener na mo, please take everything that we say here with a grain of salt. Mag-research mo, mag-ask po mo sa inyong general the pediatrician, no? Although there is a wisdom na science behind sa amo ang gina-share, mas maayo gyud pod nga manguta na gyud pod ta sa mga eksperto, sa mga professional gyud, no? Para sigurado gyud ta nga tama atong ginabuhat kay baby. Okay. And also po, ma'am, regarding atong ingon ka na pagkalinturahon ay batiyon magdede, ma'am, tinood na siya, no, kay naamagod tayo certain enzyme. Hambo si baby not feeling well. Nay certain enzyme sa iyang laway, pag madikit sa imong nipple, ma-activate na siya. Nay signal. Sa yes po. Yes po. Mo-send nag-signal sa brain nga, uy, si baby not feeling well. Siguro increase iyang WBC or yung white blood mo na siya ang sign nga nai-infection si baby. Yes. So, ang imong milk, anak, ma-differentiate ni mo, ma'am, kung imong milk medyo lasaw o color, pag nag-sick si baby, lahig color ang milk. Mag-adjust. Yes, mag-adjust. Mas maging deeper white siya to yellow, borderline yellowish. So, naa siya yung difference sa concentration. No, dili na ko na makuha sa, siguro sa chemistry niya, pero naagin siya yung kausaban, ma-differentiate yun mo. Katong time nga nagka sipon si baby, gipada din ako siya, ma'am. Pag pump na ako later on pagkagabi, lahi ug color ang consistency ang ako ang kuan, breast milk. Medyo darker yun iyahang color. So, atong body na ang nag-adjust, no, nakarealize siya sick si baby. So, I will help my baby repair himself. So, muna sa pinaagi sa breast milk. So, isa gina siya sa wonders yun, no. Mapasalamatan kita sa Ginoo. Sa Ginoo, yes. The wonders, yes po, sa ito ang lawas. Kaya nga ito ang lawas, no. Yes, nga, yun sa paghimo sa Ginoo ang itong lawas. So, mapara sa itong mga anak. Hinautunta nga kani ato ang pagigsayon sa Revision Alas sa Katawang Pilipino karong buntaga. Midangat, no, din nga sa mga komunidad, sa mga hilit nga mga lugar o ilang kanin napaminaw na pinagayon sa mga mamis, mga sa mga lactating mothers, masikatong buntis po. We hope that you have gotten a lot of lessons from this edition of Pakigsayod alang para sa serbisyo sa katawang Pilipino. Sa pag-wrap up sa itong discussion sa Pakigsayod alang sa serbisyo sa katawang Pilipino, atong hatagan o higayon sa ilang parting statement na ang atong mga guest karong buntaga. Unahon nato si Ma'am Renel Diwara, ang nurse one. Ang ato ang naghatagan ng testimonya mahitungod sa breastfeeding, Ma'am Renel. Yes po, ma'am. Murag na hisgutan naman yung tanan, ma'am, no? And alang sa mga listeners, hilabi na sa katong mga mama, mga moms-to-be, mga naga-breastfeeding na mama, o even ang mga partner nagapaminaw, kanang suportaan na to kanunay ang atuang partner, no? Ang mama, no? Nga kanang habang na, sa iyang breastfeeding journey, kay dili siya ingon ana kadali. Nagyod siya yung mga challenges. And also, para sa naga-breastfeed nga mama, take care of yourself also. Magkaon ka og sakto, kailangan ni mo matulog og sakto pud nga oras aron pud imuhang body condition nga magproduce og gatas, og condition na maatiman ni mo si baby. And lastly pod, hinumduman nato nga wala joy any formula milk, walay bisag isa ka formula milk ang makakambyo sa benepisyo nga makuha gyud nato sa breast milk. That's why i-encourage jud namo isip sa from the NGO and sa mua sa PHO sa atong pang lokal na panggamhanan nga magpadede gyud kita, be it unsa man atong status sa panginabuhian, dato man ta or igo-igo lang gyud pod, magpadede gyud ta sa ato ang mga baby para pod himsog gyud ang ato ang mga anak. Dagang salamat po. Okay, dagang salamat mo kato si Ma'am Maria Renel Diwara, nurse one of the Provincial Health Office of Davao del Norte. Let's come now to the parting statement of Ma'am Adeline Pangilina, the Breastfeeding Program Manager of PHO Davao del Norte, sa iyong mga palisiya o ang pang ipasunod sa atong breastfeeding communities.
okay, pakusgan nato more o ang promotion sa atong breastfeeding, no? Mm. Kay maorang gyud ni siya ang way nga murag ma-improve gyud pod ato ang community. Kay karon man gud murag na ano na gyud ta, no, sa ang mga milk formulas, vitamins, sana murag na ano na gyud ba. Then sa this is reality na gyud pod ba yung mga health practitioner na nag-promote pod ug mga ngon ano, which is mo na mo gina-discourage. Ako lang i-ano karon kung naatay na dunggan na naamanggutay ginaingon na balaod, no? As PRC holder, once we promote milk formulas or other ano, naagitay karapatan parusa ani. So kung naatay maano, please i-report lang sa amua. At least makabalo mi, then mastoryahan to siya. Okay. Oh, taga ang DOH mga mag-warning ala gano. And then isa pod ang kanang mga milk formulas nga moadto sa community. Please paki inform lang sa amo. Okay. So daghang salamat, ma'am, no, sa imong pag-agda, pag-agni, panawagan ana sa katilingban na binigay sa mga communities nga mabaninta, mabinantayon sa mga formula companies nga personahe na sa formula companies nga maadto sa ilahang komunidad aron sa pag-promote sa formula, milk formula nga bawal gid siya according to Executive Order 51. So that's a milk code. That's a milk code. No. Daghang salamat, Ma'am Adeline Pangilinan, siya ang atong breastfeeding program manager din sa PHO Davao del Norte. Let's come now to the parting statement of Ma'am Jessica Pineda, the founder of Tagumpay Moms. Ma'am? Dugang kasalamat, no. Nalipay ko kay Ma'am Pangilinan, no, so naana ko'y reportan. Good. Yes. Kay dugay na jud ko gapangita og kanang connection gay na pwede na mo makatabang ani na kanang laban man amo ang tawag ani, no, kay dako biya kaayo na kalaban or business ang milk company. Yes. And kita exactly. Gamay ra kaayo ta na naningkamot ani. So kung kinsa man tong naningkamot, magtinabangay na lang jud ta. O ang ako lang may istorya, no. Shout out dai sa Tagumpay Moms. kanang daghang kaayong salamat sa mga inahan na padayon gihapon nakipag tabang ani. Katong among Saturday na event na si Ma'am ay si Dr. Kapuno ato namo, no. Og si Dr. Leo Dizon sa na taga Davao, nagakater na siya og mga lip and tongue ties sa mga bata. Kay isa na siya ka problema kanang sakit galit na mo dede, na ana siya posibilidad na naa siya problema sa mouth, so kailangan po na natong i-address na problema, no, og siya ang isa sa mga nagakater ana. So blessed kaayo ang Tagumpay, Ma'am, sa mga suporta ana nila na sa DRMC og sa kay Dr. Dizon. Og gusto lang po na ako ipaabot gaya na kay Ma'am, no, na tama jud to na kung papiliun man ta, piliun na to ang breastfeeding para sa atong anak. Wala may sayon na mga butang. Pero kung kita disidido kay ang breastfeeding mango, 10% production lang yun na siya. 90% ang atong determination na siya. So kung unsa man ang ato ang gustong buhaton, kung ato yung ihatag ang tanan, mahimo yun na siya. So maura gito, Ma. Okay. Daga salamat, no, Ma'am. Ang atong guest ko, gipangita yun na po ni siya kagahapon ba? As in, beyond 5, gipangita yun na po si Ma'am Jessica Pineda. Ipasalamat ako sa atong engineer partner din sa technical. Si engineer. Si Sir Sire. Oh, okay, si Engineer Sai. Engineer Sai, kanunum ka atong nagbitbit og bata. Actually, naagad mi sa Cotabato gahapon. Ang plano na mo, karun pa mi muuli. Kay birthday man sa ako. Ang katong sakto dyan kayo, no, birthday sa akong anak. So, naglakaw-lakaw mi. PM ni Ma'am Ping, ni anak ko, hala, sige, go. Uli, basta anything for breastfeeding. Okay. So, Sir Sai, thank you so much, Sir Sai, for helping us looking for Jessica Pineda. Okay, so, mga kaigsoonan, that has been a wonderful discussion here, diri sa pakigsayod, servisyo, anak sa katawang Pilipino. No, atong
padangat atong pasalamat usab sa atong mga kongresista, mga House of Representatives, si Honorable Pantaleon Alvarez, si Honorable Alan Duhali, manghinaot kami nga ang inyong buhatan o personal po kamo nga mo tabang sa among advokasya mahitungod sa breastfeeding or mas palawig pa ang kahimsog sa mga kabataan, kahimsog ng mga kabataan, doon tayo himsog ng komunidad o himsog na nasod. Kini ang inyong alaga, Genevieve Doron Abanggan sa Philippine Information Agency na karon ilalom na sa Office of the President. Maingon ka ninyo, Davao del Norte, padayon ta sa atong paglambo. One team, one people. Okay. We heal as one for us to recover as one and then we will rise as one. Thank you so much po. Thank you. Salamat usab sa atong partner sa Technical Division.